Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga katawhan nga adunay involvement sa ato nga mga pangitabo dinha sa parokya. Salamat kayo ninyo sa Family and Life, sa Youth Ministry, sa Vocation Committee, sa ato nga catechesis. Salamat kaayo. Magpasalamat yun ko tungod kay labi na sa itong Bible Apostolate. Salamat kaayo. Magpasalamat ko tungod kay ang ato karon kining pitsa 28 na kita o hapit na matapos ang gitawag o katisismo nila sa mga kapilya. Gapadayon hapit na matapos usab ang ato nga Flores de Mayo. Ako yung awhagon ang atong mga ginikanan nga atong yung ipadala ang atong mga anak, mga apo dinha sa mga kapilya aron kini mo'y pamaagi tungod kay atong gitisok ang paghigugma sa mahal nga Birhen Maria. Ako yun nasigon ang mga ginikanan, ang mga apuhan nga ilag yun nga dadon ang ilang mga apo ngadto sa mga kapilya. Ako pod nga pasalamatan ang atong mga katikista nga gapadayon sa pag-alagad, pinagi sa pagtudlo, sa katisismo, sa pagtuong Katoliko Romano, ug unya ila dayong buhaton ang Flores de Mayo, ang bulak sa Mayo nga mo'y atong pagpakita sa gugma sa mahal nga Birhen Maria. Adlaw karon nga Miyerkules, ikaunom nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, pitsa 28 bulan sa Mayo. Ug ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang aniya kanako mo'y iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busag giingon ko nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya og isugilo niya kini kaninyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, una sa tanan, ako ding pasalamat sa mga nagkugi dina sa pagpang-alagad. Labi na gyud sa panahon sa Santos nga Misa, ang ato nga mga Knights of the Altar, ingon man usab ang Marian Servers. Akong pangandoy nga unta adunay panagtigom sa mga batan-on uban sa Knights of the Altar aron ato nga hatagan og seminar ang mga batan-on bahin sa pag-alagad sa altar. Ingon man usab ang mga Marian Servers. Nindot yun kung ang mga bata nga lalaki mao'y muhalad o mao'y muhimo dinaduol sa altar. O ang mga babae, ang mga Marian Servers, mao ang mutabang sa kulikta, mutabang sa paghalad, ingon man usab sa pag-assist panahon sa komunyon. Busa, daghan kita og pagahimuon o hinaot nga ang atong priest director sa altar servers, sa Knights of the Altar, o sa Marian Servers, o sa youth, ilang tapokon kini sila, o doon na sila pagabuhaton nga activity. Ang atong ebanghelyo, gapokus gihapon sa Espiritu Santo. Ginaingon na ang Espiritu Santo maoy gasa sa anak o sa amahan alang kanato. Gasa tungod kay sa gisulti na sa ebanghelyo karon, gaingon man nga ang tanan nga iya sa amahan ako busag giingon ko nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya og isugilo niya kini kaninyo. Sa to pa di ay unsay gihatag sa anak isulti sa Espiritu Santo. Unsay gihatag sa amahan isulti sa Espiritu Santo. Apan dinhi atong mahinumduman
ngang atong ebanghelyo gaingon, daghan pa unta kayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugad niini. Dato na pagasulti, dili gyud mahatag diretso-diretso ang tibuok nga revelasyon, ang tibuok nga pagpadayag. Dili gyud nato matugkad ang kinatibuk-an nga ihatag sa atong Ginoo bahin sa atong pagkat-on, bahin sa atong pagtuo. Dili man na diha dayon. Bisan galing sa pagkaon, hinahinay man ta. Kay kung imong kanon ang tanan, na dili na nimo pwede. Mauusab ang atong pag-abot sa atong destinasyon. Ang atong pag-abot sa destinasyon, dili man lang ta mutugpa dayon didto. Hinahinay man gyud na. Mauusab ang pagtulunan. Hinahinay kini aron ato gayon nga madawat og atong makat-unan. Mao kini ang gihisgutan nga daghan pa kay kog gisulti ninyo, apan dili kamo makatugkad niini. Hinahinay usa process kay ginaingon man gali nga ang pagpaabot usa ka birtud nga magdala kanato ngadto sa gingarian sa langit. Muna nga importante kaayo nga dunay pagka mapaabuton, dunay gitawag og pasensya. Importante kaayo nga kita adunay pasensya. Ug importante kayo nga dili nato bitaw dali-dalion. Hinahinay gyud. Maman bitaw nga kita aron kita mamahimong hingkot siyam kabulanta na sa taguangkan sa atong inahan. Unya paggawas nato, wa mo ta mahimong hingkod dayon. Bata gamay pa hangtod mitubo. Mi eskwela. Unya mipadayon sa senior high school, unya mikuha o usa ka kurso ug unya mitrabaho. Mao ni nga hinay-hinay gyud ang atong kinabuhi. Ug mausab kini ang role, ang papel sa Espiritu Santo. Siya ang mutudlo kanato apan dili niya ihatag ang tanan. Hinay-hinay kay mauman kini ang pamaagi aron ato gayon nga matugkad unsay angayan nga atong sabton. Mao na nga dinhi kita mahinumdum gayon. Sanglit hapit naman ang Pentecostes. Murag ato una nga gibiyaan na ang pagkabanhaw sa atong Ginoo o kita ania na usab mi focus sa Espiritu Santo. Sanglit sa Pentecostes gipadalaman ang Espiritu Santo sa anak ug sa amahan. Hinaot nga ato kining mahinumduman nga ang Espiritu Santo mao ang prime agent of evangelization o ang Espiritu Santo gahatag kanato sa kusog aron kita mutindog ug mubarog bahin sa pagtuong Katoliko Romano. Ang Espiritu Santo mao'y gahatag kanato sa mga bertudes. Ang Espiritu Santo mo atong nadawat panahon sa bunyag, panahon sa konfirma. Ug tungod ni ana kita gihatagan og katungod aron ato nga mapuy-an ang gasa sa Espiritu Santo. Ang gasa nga kita makaangkod og fortitude, kusog, makaangkon kita sa pito ka gasa sa Espiritu Santo, labi na gayon ang fear of the Lord. Importante kayo kining gasa sa Espiritu Santo nga gitawag og fear of the Lord. Kahadlok sa Ginoo, tungod kay kun wala kitay kahadlok sa Ginoo, muhimo lang kita bisag unsa ug dili kita makaila nga kini di ay usa na kasayop. Busa ang ato nga ebanghelyo karon gapunting gayud sa Espiritu Santo ug gatudlo kanato nga dili kita makasabot ug makatugkad sa pagtulunan tungod kay kini iinanay man pagpaambit sa Espiritu Santo. Kay inigabot sa Espiritu Santo atong madawat ang kamatuoran ug tultulan kita asa ang kamatuoran. Sa to pa diay kung kita tultulan, hinay-hinay gyud kita nga dadon sa Espiritu Santo. Sa to pa diay nining atong ebanghelyo
kita gitudluan gayon nga kita andam nga mopaabot ug pinaagi sa atong pagpaabot kita tudluan aron kita makasabot ug matugkan unsa gayon ang pagtulunan nga mao ang kamatuoran. Kaya ang Espiritu Santo gadalaman sa kamatuoran. Unya siya pod wala man siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili gasulti lamang siya sa mga butang nga gisulti kaniya pinagi sa anak ug sa amahan. Dili ato pong matugkad atong masabtan ang unity of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Nga ang Holy Spirit mao ang magdala sa kamatuoran, ang Holy Spirit mao ang muinanay pagpakli aron kita makasabot ug makatugkad unsa ang kinabuhi ug ingon man usab ang Holy Spirit mao ang magdala sa kamatuoran ug ang iyang isulti gikan sa anak o gikan sa amahan. The Holy Spirit is the source of evangelization. The Holy Spirit gives us the truth, and this truth comes from the Father and the Son. O ato gayong hinumduman nga ang Holy Spirit gasulti lamang unsay ipasulti sa anak ug unsay ipasulti sa amahan. Kini gapamatuod sa unity of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Nindot yun kaayo unta, kundi na sa panimalay, ana usab gahari ang Triune God, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, aron adunay panag-ambitay, ug adunay panaghiusa. Ato gayong iampo ang panaghiusa sa bana ug sa asawa, ang pagsinabtanay sa bana ug sa asawa, ang pagka-united sa asawag bana uban sa mga anak. Importante gyud kaayo kining unity dinha sa ato nga panimalay, unity dinha sa simbahan, unity dinha sa atong panggobyerno, unity dinha sa atong tagsa-tagsa ka komunidad. Ang atong gobyerno karon giuyog o hinaot nga kita makaangkon o kalinaw. Ang kalinaw gikan sa Espiritu Santo o hinaot nga kini atong mabatunan. Igsuon, ang mayong balita nga mangpulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya, tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, ako lang ipahibalo nga karong Biyernes, Mayo 30, mao ang graduation dinha sa Calamba, sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. Ang graduation buhaton sa mga alas 8 sa buntag. Alas 8 sa buntag, graduation sa mga college nga nakaangko na og degree. Inaot nga ato kining mahinumduman, Mayo 30, alas 8 sa buntag, mao ang college graduation sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. Ug sa Mayo 31, adlaw nga Sabado, mao ang installation ni Reverendo Padre Edgardo Ponce sa Aluran sa mga alas 9 sa buntag. Ug sa Hunyo 1, mao ang installation sa pagkakura paroko ni Father Roger Taguran dinha sa parokya sa Mount Carmel sa Balyangaw, Misamis Occidental. Busa akong pasalamat sa tanan nga mga kaparian, sa tanan nga mga gaandam sa ilang graduation. Salamat sa atong overall, sa atong college dean dinha sa Sacred Heart College of Calamba, si Dr. Rosa Lantaka. Salamat sa imong makugihon nga pagpang-alagad. Uban usab nila sa mga teachers o mga dagko-dagko dinha sa Sacred College of Calamba Incorporated. O
Sa Pitsa 31, mao ang installation sa pagkakura paroko ni Reverendo Padre Edgardo Ponce dinha sa Aluran sa St. Matthew Parish. Pitsa 31 Mayo ug sa Hunyo 1 ang installation sa pagkakura paroko ni Father Roger Taguran as Parish Priest of Mount Carmel Parish, Balyangaw, Misamis Occidental. Ako ta kamong hangyoon nga karong Hunyo 9 mauna ang unang adlaw sa pag-eskwela sa ato nga mga estudyante sa Catholic schools dinhi sa Archdiocesan Commission on Education. Akong gihangyo nga atong dadon paeskwelahon ang atong mga anak, mga apo dinha sa Catholic schools. Ako muhangyo kaninyo, sanglit kamo mga ginikanan, maglisod man jud kamo pagtudlo sa pagtuong Katoliko Romano, mao nga aduna kitay mga Catholic schools ato kining gihimo aron adunay katisismo gapadayon ang pagtudlo sa katisismo dinha sa atong tagsa-tagsa ka eskwelahan. Akong hangyoon nga ang taga Bonifacio mupa-eskwela silang mga anak dinha sa St. Vincent High School sa Bonifacio, Misamis Occidental. Sa St. Michael's High School dinha sa Tangub City. Dinhi usab sa Usamis City, sa Usamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Atong dadon pa eskwelahon ang ato nga mga anak ug mga apo dinha sa Usamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Luyo kini dinha sa Metropolitan Cathedral. Ang school director mo si Father Lani Serino ug ang school principal mao si Ma'am Edna Dumaog o busa. Atong dadon ang atong mga anak dinausab sa pangdalaga ang ato nga eskwelahan, ang Holy Rosary Academy ug ang atong principal dinha sa pangdalaga sa Holy Rosary Academy si Mr. Dexter Obradas ug ang atong school director mo sa Reverendo Padre Derry Ascuna. So ako ta kamong hangyoon mga ginikanan, bring your children and enroll them in the Catholic schools. Ang ato nga mga eskwelahang Katoliko mao ang gatudlo o katisismo. Kung ikaw nahigugma sa imong pagtuong Katoliko Romano, dada ang imong anak paeskwelaha sa eskwelahan sa Katoliko nga anaa sa tong tagsa-tagsa kalungsod. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magpadayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo mao may mulig-on kanato o mo dala kanato aron danagan ang atong mga lakang padulong sa iyang gingharian. Pag-ampo ayaw kalimti. God bless. Mabuhay tayong lahat.